Luwi kay itong pastor ganina ba? Kaya wakay kabadog asang lugar ah. Kamu wala po mo pizza. Ay, tumagot na ito na. So, nangayong pizza si bro. Kano sa natukod sa Ginoo ang iyang simbahan. Si Adventist ni. Dili mo itong history. So, dili siya mo ito ni Lindsay White na ilang kauban sa simbahan. Di man siya mo itong history. Di ba? Kaya oras naging una na. Di ba ka mo itong history na basa ni Brad Nilton na ang simbang Katolik ko founded by Jesus. Di ka mo itong history kay wala sa Bible. Wala mo mabasa. O niya si Lindsay White kayo naman po sa Bible. Di po ka mo itong wala siya. Kaya waman mo makita. Di ba? Hindi ang sabi may wali-wali dire. O, waman yung mabasa diya. Kaya ito pero na Brad, ako lang kakibalidaan na di ba ka mo itong history, so di ka mo itong ni Lindsay White. Ay sa history naman lagi mo mabasa siya. So gama, gihapon ba? Huwag ipantos, gihapon ka. Now, kung nato mangutala sa pizza, sa Bible, wala gimuntan ang pizza unsang tuiga. Pero masabda nimo nga gitukod ni Lord Jesus ang iyang simbahan 30 hangtod sa 33. Now, alam sa wala masahin mga ison, 2023, 2024 na karon. Question, asa man nagikan? Wa man kabalo. Di ba man magtuod, di ba mo itong history? So di siya butuog 2024 ron. Kaya wa man sa Bible. So di siya butuog 2024 ron. Pero kita kay butuog ang taga-sisayan, kay naabay gahapon. Naay history, kay naay gahapon. Kung wa'y gahapon, wa'y history. Mura po rin, mura ng tag-uhong itong haron matay paghapon. So, naay history. That is why we believe history. Now, ato ba sa mga ison, tanong sa naggitukod ni Lord Jesus ang iyang simbahan. Balikan na ito ba sa aging ni Brad Nilton na natok si Lord Jesus nagsugod siyang tudlo sa Christian religion ng edad siyang 30. Namatay man siya sa tuwing 33. Di po siya magtuo anak na tuwing 33 namatay ang Ginoo. Kaya wala man na sa Bible. Mo na rin makadaot lagi mo na bro. Sorry yun bro ha. Ayaw padala ni Lindsay White kay iya siya wa to siya. Imagine nagtukod siya giya na gitukod si Lord Jesus. Ayaw natok sa mo. Namautis mo si Lindsay White na doon ay nagisumbo ni Lord Jesus na mamautis mo. Now, ako sa masana, kaya ganito yung may na lang, I'm sure, wala yung kalendaryo sa ila, kaya di man siya mo itong history, niya wala man sa Bible ng 2024. So, sa Lucas 3:23, mga kanta ng panoy ko ni Jesus, pagsugod niya sa iyang muluhaton. So, nagsugod si Lord Jesus o tudlo ng edad sa 30. According sa history, namatay siya sa tuig 33. Ako pambalikan, asa manggikan ang 2024. Edad na mga igsoon ni Lord Jesus. That is why itawag na sa Latin of Anno Domini, sa English Year of the Lord. Dili na maong edad sa kalibutan from creation, since the creation. Edad na ni Lord Jesus. So pag edad ni Lord Jesus of 30, so kung mabukos yung taon sa pitahan, wala ka, kaya dito, klaro gina. Nanuhan, recorded na lang mga igsoon. Kung sa'yo natabon, ay sa bro ha? Ay sa bro. O kung sa'yo gibuhat na ito sa kalimutan, recorded na. So, dito, listahan dito, na, okay, kaya dito bro. O, kaya na, recorded na. Larga, anong dito ni mo basahon sa iyang listahan bro. So, kaya ito igsoon, biktima ram ni Lindsay White. Kato si Lindsay White, mo gito iya siya ba. Kaya na, ay gitukod si Lord Jesus, pero nagtukod siya iya. Sama na ninyo na ito magandalay. So, kaya doon na lisod sabto sa Biblia, mo na ang simbahan mo yung pasabot. Ato masahon ng Lucas 10:25. Ebanghelyo ni San Lucas. Masahon ba ang sabto? Si Lord Jesus yun ang natingon. Giyon sa manimo kinipagsabot. Naluwasan ang pangunahan. Naluwan, kay doon ay lisod sabto na gituis sa mga walay alamang. Apil na si Lindsay White sa nagtuis ani. 2 Pedro 3:16. Kining mga butanga iyang gisgutan sa tanan ng mga sulat. May mga butanga lisod sabton sa iyang mga sulat. Nga nung Domingo man. Mag-isisimba. Ngay sisimba. Nga Hudyo man si Ginoong Hesus. Sabado man ang isisimbahan ni. Si Ginoong Hesus, ang iyang tribo Hudyo. Pero since nagtukod siya Christian religion, mo na ito itong sundon. Mga igsoon, careful na. Sige ka ana, hawa na lang niya bro, kay mamatay ka, pero lagi ka.
ayaw padala ni Ellen G. White kay instrumento to siya siyawa. Okay. Sikig paulay anang Sabado unyang ilang kalidad duplikara ka. Wa kay baluganan, nakatakas Katoliko pero nagamit ka sa butang ayas Katoliko sama sa kalendaryo. Duplikara. Kinsa nagpatay sa Ginoo? Nagpaulay sa Sabado. Ato masaw niya, isunod nato ni nakakaway sa Ginoong Sabadista. Kini, palito ni sa Sabadista bisag 5,000 aron mawala lang ning bubara sa Bible. Tungod ni misamo tinuod ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Ikaw basa? Ikaw basa? Ay, mahal ko po pabasahon doon sa mga ito. So, onoy, ikaw basa? Ay, ako basa rin. Ay, ikaw basa? Oo. Ikaw basa ha? Sabadista yung magiging Oo. Ikaw basa? Ikaw basa bro? Anong batan mo? Oo. Oo. Si Jesus nibatok sa mga Sabadista. Kung saan man nagisulat na sa Biblia o giduwa. Pabasahon na to. Ang audience, request ko, ang audience na magbasa, kung isa pwede magbasa. Wait lang. Ay ma'am, naka-black. Pwede ka magbasa din ma'am ko, okay lang? Okay. So, Sige, kakakis Katoliko. wako magapit Katoliko, wako ko magapit sa Sabadista. Asa pa rin natin. Basta ka, kanina kong basahon, uluhan, matod pa. Hiding sa Bisaya pa. Sulat ni San Lucas. Kung man ang hiding sa mauna sulat ni San Lucas. Si Jesus wibatok sa mga Sabadista. Sa plano. Nga naman, ay sabro ha? Ayaw sabran. Pangutang na lang kung gusto ka. Ikaw. Nga naman, hindi sa mga balita. Si Jesus, gibungkag niya ang palaon sa adlaw papahulay, gisupak niya. So, giklaro din nga kaway niya sa balista. Kaya iya magbibungkag. Pagklaro. So, pwede mong tala ka to. Kanya mo, papangutan mo na to. Paway sa kablo ha? Kay kanino, kay pag-uli. Anong maulihan po ni? Kay ikaw mo hapit na ka maulihin. Kane. Alam mo ang relihiyon, dili yun mi, wala nakakuan sa insengan ni Susay. Nga, dili mi Sabadista. Ang nakakuan sa mga yun, Seventh-day Adventist. Muna nga, dili mi Sabadista. Ako, wala ko na siya magbasa history. Kaya isa. Si Ellen G. White, sakop ni William Miller. Kinsa si William Miller? Pastor sa Baptist. Mihawa siya sa Baptist kay nakita niya, ingon siya yung una ha, uy, Sabado maday igsisimba sa Christian. Mihawa siya sa Baptist. Tokot siya pundok, 1830. Ginganlan niya o Adventist. Dili pa, wala pa nag-Seventh Adventist ha. Ginganlan niya Adventist. Mintag na siya nga mubalik ang Ginoo 1844, October 22. Duha ni kapitsa, pero October 22 mo yung pamilya kayo. Waman buhaton ang Ginoo ang iyang membro nga si Ellen G. White, si James White o si Joseph Baptist mihawa o nagtukod siya ang iyang grupo gitawag og sa Baptist. Basa history lagi. Si Ellen G. White ang tawag niya sa iyang bundok sa Baptist. Pag-abot sa mga katuigan na may maingon nga dili ilisa na to na. Giilisa nila 1863 o 70 Adventist. Kawa mo kayo, nabawan sa history, parang supak-supak lang ka, puro puto o history. Mauna history. 1863, officially, giusap ang ngalan sa pundok Sabadista, gihimaw nilang 70 Adventist. Munang, I'm sorry, luoy kayo ng mga tao nga mo insist na way magkada about history. Sorry for using that word, ha? Way magkada. Now, si iyang pangutangan Domingo ang isisimba. Atong basahon mga igsoon nga mga apostoles, Domingo na sila musimba sa Ginoo. Atong basahon na gisimba Ginoo sa adlaw Domingo. Pastilan eh. Mubasa gani mo Biblia hunta ninyo, di ka isulti lang sa pastor na inyong tuuhan. Ako mga igsoon dili pa ginambo kay makasalat na Ginoo gihurot ko nagbasa ang Bible. Kaya na-challenge ko, paano bang daghang mga Katolik, daghang mga bisupak sa Katoliko, gihurot ko nagbasa.
Nga palit ko internet, ano makabalo ko, ano nga may, kung sa mag-history sa Christian religion, kano sa maging nagsugod, muna akong gibuhat. Di kahit yango lang ng pastor, pero katapusan yango dito na sa dagat, bautismo ka na. Sige, yango, dito suba, katapusan yango. Yeah, may nalang to ito yung Ilonggo at ato lang na isingit. May nalang to ito yung Ilonggo kay nitong angyon. Ngon siya na mo sa una, bro. Nihawadyo ko madalaglod sa pondok, bro. Sa pastor. Sa naman. Butis mo ako sa dagat. Gingan ko. To, ara Ginoo. Di, to ka siya talo. Kung siya, why man pastor? Ang pastor yung una-una, man yung may pagkaluto siguro. Gidugay-dugay, anak ko na. Anak na po palag na po siya. Ingon na po pastor. So, ara Ginoo, sabay sa imo na po. Why man pastor? Pinapalag na po siya. Ikatulog, gidugay sa pastor, yung una-una, wagi ka madalag. Wagi ka main pagkaluto. Gidugay. Soko na po ilunggo, sikat-sikat ng tail, imo niya. Kaya amigo man may, gato man mo yung malay. Kaya giatak man siya. Ingon na pastor, to, anak Ginoo. Ingon niya, way magani isda, Ginoo pa. Layak siya, uli. Kung tanong na may Ginoo magani isda. Joke lang. Pero mo na yung istorya. Now, nganong Domingo, gisimba ba si Lord Jesus sa Domingo? Ikaw ba sa bro? Ikaw ba sa magkakaton po ka? Sige lang mo, patuoan yung pastor. Oh, basa ni. Pero magkakaton ka. Nga nabanaw ang Ginoo at ng Domingo niya, gisimba siya. Oh, basa. Kamayo kayo magsige na po kagingo ko. Dungay ani, suba po ka ni. Okay. San Mateo 28:1. Nabanaw ang Ginoo. Edensyo 9, pero makita nimo nga gisimba siya adlaw Domingo. Kabasa? Nakaan kang taas? Desa. Tapos sa adlaw ipapahulay sa pagbanag-banag na sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron sa pagtan-aw sa lugnanan. Saman, padayon? Okay, padayon siya. Ano may bawa nila ng Domingo? Ang Sado pa, diri, mabasa na to, ang adlaw ipapahulay sa Sabado. Ay, sa mga Hudiyo, sumali supak. Unya, sa kalit, dihay kusog nga tingog o usa ka anghel sa Ginoo miskunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato o lingkod siya niini. Sama sa kilat o ang iyang panagway o puti kaayo. Ang iyang biste ang iyang biste nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok o mahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babayi, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa cross. Wala na siya din Wala na siya din nabanaw siya, sumala gayud sa iyang giingon. Okay, diretso kay taas na. 9. Unya sa kalit misugat si Hesus kanila og miingon, ang kalinaw maguban kaninyo, miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Kaya akong pangutana ni teksto bro. O ba sila gipalakaw ni Kristo sa dihang misimba sila? Murag another issue. Ang atong issue, isimba ba siya adlaw Domingo? So, murag mi divert, no? So, ang akong pangutana, sa dihang misimba siya, anytime pwede tayo musimba ka Kristo. Anytime, isang usang adlaw, pwede tayo musimba. Ang akong pangutana, sa dihang nga teksto ba, kung atong padayunon, wala ba sila subuan ni Kristo aron sa pag-unlang sa ilang pagsimba o niya palakon sila? Murag gilehis, no? Gilehis. Dili sa kabumiya. Ato sa karon kung ang mga apostoles mag-Domingo bagay sila magtapok, ayaw sa anang sugo, imo mga i-divert o dili matinaw. Now, basahan na sa nga magtigom ang mga Christian adlaw Domingo. Basahan ayaw sa. Ayaw sa brad. Atong padayon. Ayaw sa. Padayon na to basa. Bro, bangutan na gani ka bro. Paminaw sa tubag. Paminaw. Wala ang iya tubag. Siya mo inangutana sa kuha. Okay, isa. Siya mo inangutana sa kuha ganina ba? Ako inangutana sa iya. Okay. Ano ba? Wala mga Ang ako ang siya nangutana kanina sa kuha. Dahil mabasa daw. Sinuod dahil mabasa.
Ang akong kuan karon nangutanan ako. Kailan ni Karon ang akong pangutanan. Mas maayo Ulat sa. Ulat sa. Nangutan ka ko bago niya. Malinaw sa. Mo ni kara, ulay kay. Di man magklaro ang sa dubat. So ato klarohon ang isyu, Domingo ba ang igsisimba sa mga Kristyan? Ayaw sa nang gisugo sila. Imo man lang gituyo ron dili matignaw sa kadlawa siya simbahon. Hindi pa na mao nang imo, diversion pa na. So satanic lang style mo. Now, gisimba ang Ginoo adlaw Domingo. Ang question, ang mga apostoles ba, magtigom ba sila inig ka Domingo? Yan ang klarohon. Kaya ang Christian religion, according sa history, Domingo sila magsimba. Kung magbasa ang history, Friday is the day of worship for Islam. This is according to history, ha? Saturday is the day of rest for the Jews. Sunday is the day of rest for Christian. So ato paruhon using the Bible. Kung tinuon ba ang history na Domingo magsimba ang mga Christian, ayaw saan ang gisugo ba? Diversion. Tantik mo na imuha malihis na sa isyo. Now, okay, ang mga apostoles magtigong ba sila adlaw Domingo? Si San Pablo, buhato ba siya sa katawhan sa unang adlaw o Domingo? Para itong tinahon. So relax lang sa bro ha. Kaya kung tinood ng inyo, mugawas yun na kamoy tinood. Pero kay mini man ang inyo, di gina mugawas na tinood. Now, ako masahon ha? Magtigong bagid sila sa adlaw Domingo? Ato masahon, ikaw ka pa masa. At na lang makonsensya ka. Pero basig may upang safeguard na pa'y konsensya. Ha? Joke lang. Okay, ako'y basa. 20:19. Sa pagkagabi na ni Adtong Domingo ha, nagtigom ang mga tinunahan sulod sa lawa. So, Domingo sila magtigom. Domingo sila magtigom. So, haon sa history. So, alam magtigom sila, mag-meeting sila kung siya patda na ito sila stop pa. Patoy klaro, di matawalan. Nagtigom sila, anong maghimaya sa Ginoo? Dili kayo mag-isgo kung siya bugawa sa lasto. Simple, kaya mo na inyong mga... Okay, pagkasunod Domingo, pagkautong Domingo, human mulabay ang usa ka simana, nagtigom na usap. So, another Sunday na po. Si San Pablo, o siya yung gitodlo, ikapito bang adlaw o unang adlaw? Itong basahon. Muna ka mo, basa mo Bible, ay mo sige patuwa ng mga pastor, kay mini na ang magtutudlo. Unang adlaw ba ang mga apostoles? According ni St. Paul, nga inyong gingong inyong idol, bisag din ninyo kauban, ngangkon na mo. 1 Corinto 16:2. Sa unang adlaw sa matag simana, ang usag-usa kaninyo kinahanglan maggahin og kwarta sumala sa inyong kinitaan. Sa unang adlaw sa matag simana, kay mao na ang adlaw nga sila magtigom, diha na niya ma-encounter o makita ang katilingban anang lugara. Sa unang adlaw sa matag simana, hinungdan na sa history, kung mabasa ang history, it is very clear. Sunday is the day of worship for Christian. Huwag yung mabasa sa history na Saturday is the day of worship for Christian. Sa Bible. Sa Bible na, so di yun lagi, di ni Christian. Pagka. Audio nga Sus, Ginoo. Katog yun si Lindsay White mo gito hinungdan doon. Okay. Ha? Buhat 27. Okay, ito saan? Buhat 27. Sige. Punta na mo. Ako lang yung gitingnaw daan for the 6 atong mga naminaw karon na mangunay sila, nga nakasabot sila. 27. Okay. Sige, papangutano na lang sa sila. Okay. Sa inyong teksto nga Sunday, ang napulo ba kasugo sa Dios angay ba natong kumanon? Okay. Yes! Tuman mangani mo, awa mo ilabot. Biblia kami pa. Di ba? Ang Ten Commandments, kayo sagat, ang Ten
Commandments gihatag sa Dios sa mga Israelites, dili kang religious. Ano klaro, direkto na puwenta, bil to bil ka, pero dili kita magpasbala. Ang 10 Commandments gihatag sa Dios sa mga Hudiyo. Basahon nato nga way labot ang dili Hudiyo ha sa 10 Commandments. Apil-apil mo, nagpaka-Hudiyo mo, iya mo siyawa. Basahon ko nato laro, iya siyawa nang nagpaka-Hudiyo. Iya ko rin po siyawa day. Ay kamo ha? Ay nagpaka-Hudiyo mo no? Hudiyo man Kristo. Hudiyo ang tribo, pero ang religion dili pagaway kay hinungan yung tawada. Ako pabor ka. Huwag ka magiklaro nito. Ang tribo, yes, Hudiyo siya, pero religion dili kay naamay kang Jesus na sarili religion. Pagkaway klaro, di ba tawanan? Sabado man Biktima ginis pastor eh. Now, kung kasi sa itong mga viewers ha, naabay labot ang dili Hudiyo sa balaon nga gihatag sa Diyos sa dagtogon, ang tubang wala. Ikaw ba sa brad, ano makunsensya ka? Huwag ko rin labot. Sunod aglaw, magkatuloy ko Katoliko na ka rin labot day kay Hudiyo naman diya. Okay, so diya ka mo tinaw kay kanay yung pagpangangkot sa mo itong tinawon. Ayaw siya ditso diya no? Salmo 147, 19, 20. Muumot man mo ang Old Testament na wa pa may Christian diha, apil ba mo diha? Basahon na to. Gihatag niya ang iyang mensahe na to, 147, 19, 20. Gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang kato. 19, 147 na, chapter ba? Pagtuon sa chapter po siguro. Sorry. Kaning pastor ni Gabotodlog chapter. Salmo 147, meaning that is chapter. 19, 20, meaning that is verse. Those are verse. Okay. Sos, papila. O gregi, sa buka din eh. 147, 19 pag 20. Putang igog. Putang agog. Ang iyo. 147, o 19, amali, gihapon. 147, chapter 147, verse 19 to 20. Anak. So, ikaw basa, ano makonsensya ka? Okay, may naman. Ihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan. Ang iyang mga balaod ug pahimatngon ngadto sa Israel. Okay, padayon. Wala niya buhata kini sa ubang mga nasod. Wala sila nasayod sa iyang mga balaod. Pwede klaro. Huwag ilabot ang taga-Amerikane. Sila jiwa taga-USA. So, wala sila labot kay Israel gitagan. Problema apil-apil sila. Bot pasabot nagpakaw niyo. Ato basahon lang man. Apil kay Pilipino. Okay. Waman may mangangko diha kamura man. Kausa balik tawadan eh. Pastilan isa. Basahon sa nato kay nangangkon man sila nga apil sila sa Old Testament. Basahon nato nga magpakaw niyo gani ka iyak kasayawa. Ikaw gihapoy basa bro ha. So may bawa nimo nga nimong amahan mo nang yawa. Basahan eh. 29. Ikaw basa. 29. 29. Nasayod ako sa imong mga giantos o imong kaumos. Apan ang tinuod datot pa. Nasayod usap ako sa mga gibutang kanimo ni adtong nagpakahudyo. Apan sila mga sayop di ay mga sayop di ay sayop sakop. Sakop di ay ni Satanas. Basta mag-apil-apil ka sa balaod sa Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ka. Kung magpaka-Hudiyo ka, iya ka ni Satanas. Ano ni Satanas mo bro? Sorry yun ha? Sorry yun. Kaya napay pautang na. Sorry lang kayo ninyo bro ha? Pero ibahal man mo na mo bro. Dili lang may pwede mo compromise sa kamatuoran. Kung tira yun may kay ang Diyos istrikto maluluyon. Ako sa basahon ha? Lagi ako sa basahon bro. Ang Diyos istrikto maluluyon. Manong kami istrikto kung may mas napagtulunan. Mas dagan mo. Ay sa. Sige. Ako ang basahon ang Diyos istrikto maluluyon. Okay, punta na. Kung muingon tao Kristiyano, nagsunod ka sa batasan ni Kristo, tama ba ko? Akong bahutan na unsang adlaw at igsimba ni Kristo. Okay. Unsang adlaw at igsimba. Kung simba pa dahil ginoo man siya. Kaway giklaro na pangutang. Really? No? Sa ulang po na. Kinsa man simba ko niya nga siya man ang Diyos.
Diyos. Nato sa basahon na Diyos si Jesus, pagkawagi klaro na ito yung biktima magulis pastor, ganun pastor mo giniwa hinungdan. Okay. Si Lord Jesus, Diyos. Ato basahon na? Okay. Okay. 1:18, si Lord Jesus is God. Ya, musimba pa siya. Pagkaway klaro na. Ang ilang mga style ba kunuhay, yun, o katoliko kang wakay na ibawal, bugtas ka sa ilang masayo mapagtulunan. Mula kita ba katoliko, simba ta Domingo, di ka musimba lang kung maglino, kung magbagyo. Kaya pusagi kayo ni sayo na pagtulunan. Okay. Usaha na? Okay. Na si Lord Jesus, Diyos, pasimbaho na mo siya. Kawigi, ulang asa. Sorry, di na ko musulti na ha. Ang ako lang niya, kinig yung inyong mga magtutudlo, kinig yun. 1:18. Wala din isimba. Wala pa gayo'y tao nga nakakita sa Diyos ang bugtong anak nga Diyos nga pinangga kayo sa maan. So Lord Jesus, Diyos, niya pasimbaho na mo sa maan. So, may klaro niya ito yung suhan. Sige, paday po ka Okay, kaya wala man isimba. Ako na pangutan na, unsa man siyang adlaw ang buhatok sinagoga. Very good question. Si Lord Jesus, wala pa siya magtukod sa Christian religion, ilawom siya sa balaod sa mga Hudiyo. Hinungdan na musulod po siya sa sinagoga sa matag Sabado. Pero pag sulod ni Lord Jesus sa Sabado, limpay siya. Limpay siya. Wala gihatagang bilitong. So wala pa si Lord Jesus magtukod sa Christian religion, ilawom siya sa balaod sa Hudiyo. Pero ang question, sa pagsulod ni Lord Jesus sa mga sinagoga, pagsimba ba siya o pagtudlo, hinungdan nga gipatay siya sa nagpahulan sa Sabado? Atong basahon sana, ayaw sa lagi ng mga wati-wati ng mga style. Okay, pagpasahon na. Ang ilang gigamit, Juan 4:16, na si Lord Jesus misulod sa sinagoga adlaw Sabado, yes. Pero ang mga tao sa sulod sa sinagoga, ilang patyo si Lord Jesus. Saan na din mo pag-reconcile ka? Si, pagkawakiklano, no? Manantuon yun ta mga ison. Mali gigamit nila, ha? 16. 16:4, dili 4:16. Okay, San Lucas. San Lucas 4, San Marcos muna ito. Okay, San Lucas. Na, mali gamit nila. Unya niya ito si Jesus sa Nazaret. Sa 16 niya, ang chapter 4, doon na siya ay pila ka verses ni. Doon na siya ay 44 verses. Nga putlo na nila sa 16. Anong paglipat sa Katoliko, nga musimba lang kung paglinog o pagbagyo. Nang simbagin mo matag Domingo mga iso, naroon din mo madalas demonyo. Kay ako na imatmat doon, asa doon ang demonyo. Sa unang isulod sa bitin. Kunya, dahil namang Katoliko palahubog, wala mo balik sa bitin ang demonyo. Kaya hadok po siya mapilong sumbat. Sumba man sa palahubog ng bitin. Mibalhin ang bitin sa baboy. Ang yawa, mibalhin sa baboy. Ay, nag-birthday sa Katoliko, lisonon mang baboy. So, wala po siya mabalik sa baboy. Naanaroon sa tao ang demonyo. Asa na, putong sa motake sa gitukod ni Lord Jesus na sa iya ang Espiritu sa yawa. Kaya, tumasaw na, sa Lucas 4:16, muli gigamit nila. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako. So, wapa siya katukod, diin siya magdako man. O ingon sa naandan, so sukat siya paglabata, sa wapa siya magtukod sa iyahan. Misulod siya sa sinagoga, miadto siya sa sinagoga. Okay. Ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw kay papahulay. Mitindog siya ro pagbasa sa kasulatan. O gitunulan siya sa basahon na sinulat ni Propeta Isaias. Gibukan niya ang linukot na basahon og maoy iyang gibasa ang dapit diin na sulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ani kanako din nasuko ng mga Hudiyo ani. Kay mingon man si Lord Jesus, ang Espiritu sa Ginoo ani kanako. Tungod ana ni ara ilang ihulog pangpang ang Ginoo. Kung nadito pa ni apil ko ni. Ato basahon ng 29. Sa ilang pagkadungog ni ini, Badyocho, nangasuko pag-ayo ang tanan na dito sa sinagoga. Ano? Yang ginabog na misulod sa sinagoga. So kung nadito pa ni, apil ni po ni sila ni. Sa ilang pagkadungog ni ini, nangasuko pag-ayo ang tanan na dito sa sinagoga. Nanindog sila o ilang gitaral si Jesus nadto sa gawas sa lungsod o gidalang adto tumoy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang pagkabantas pa din ka paulay sa Sabado. So ang naa sa sulod sa sinagoga katong nagpaulay sa Sabado nasuko
reklamo sila. Gihulog o ilang ihulog ang Ginoo sa pangpang. Kanya mo na ipagmalaki ninyo. Pagkaway ko, kaluyan ang tapos Ginoo, brad. Kung kami galing mo padayon sa pagbasa, mo yung ilihis. Kung kami mo ingon nga, padayon ng pagbasa, mo yung ilihis. Pero moingon kami mo mukha ng teksto, punto po punto. Ade, ako mo na. Ako lang isyot ka, kaya ang linto ana, ihulog ang gihapon sa pangpang ang Ginoo, pagkawag klaro, di ba kawana? Kanisa, punta na. Ang akong pangutana, naabay mabasa sa Biblia na batasan ni Kristo musulod sa sinagoga sa Adlaw Domingo. Okay. Ano musulod siya? Nga siya na simbahon, pagkawag klaro, di ba kawana? Musulod ang Ginoo Domingo nga siya may simbahon. Ang musulod, ang mga buhatong simbahan na Domingo, katong musimba sa Ginoo. Dili kaya ang Ginoo mo'y wato. Pero ato basahon na bisan asang lugar na ang Ginoong Hesus. Ato basahon na? Ang iyahan mo, ato lang. Pagkawagi klaro. Bagay kani sila. Ang mga pastor o silinjiwat mo, silinjiwat mo na yung manubag aning kalag na yung matawan. So, ako basahon na? Nga si Lord Jesus Christ, naa siya din naa siya dito, bisan asa, kay mo na gitudlo sa mga Kristiyan. Colosas 3:11. Ang iyaha, musulod, sinagugal, pagsimba. Kung siya kapalo nga Diyos, si Lord Jesus, dili na siya tinod na 17-20. Dili siya tinod na 17-20. Ano? 17-20 ka ni, di believe Trinitarian. Trinity. Tinod mo na. Hindi ano po, pasimbahon man niya si Lord Jesus. Nabatasan mo niya. Pagkaway ng God. Mga katarungan. Sa simbahan, ano maghantak? Niya ano mo simba. Yakin sa may simbahon niya, na Diyos man siya. Colosas 3:11. Inyong mga tanungan bro, sorry kayo, yun mamao. Nagpahayag lang nila niya siyawa ng inyong pundo. Colosas 3:11. Alangan, kamoy tama kami ni, man inyong pundo. Kamu kay nagwali. Kamu kay tama. Ay yes, kay kami man ang gintugod ni Lord Jesus. Okay. Colosas 3:13. Si Lord, ang 3:11, si Lord Jesus nabasta ng dapit. Tungod nini wala na Hudiyo o dili Hudiyo, mga tinuli o dili tinuli, mga loob, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan o anaa sa tanan. Ya, ano pasundol pa na nimo sinaguga ano pasimbahon. Tanaw ang style niya, yo ano. Murag siya ibang si bro, sorry. Okay, sabay po tayo. Yo, kanisa bro, kanisa. Kay kau sa, ayo. Pag-jatin po sa mundo ha. Murag nag-ilog mo. Okay. Imong ipasanginlan ang mga sabalista nga mo nagpalansang ni Ginoo Hesus. Yes! Mabasa ba sa history? Yes! Ang atong mabasa niya, ang Romano, sundalo. Ay! Namalis na ito? Tama! Ang Roman na dili Christian mo nagpalansang ni Lord Jesus. Ayaw ba sabok-sabok sa brad? Ayaw sa pagyagaw. Sa muli na brad? Okay. Ang dunay gahong ang nagpalansang Roman si Pilato. Pero ang nagbuot na ilansang siya ang mga nagpahulay sa mado. Pagkawag iklaro, magpasan Biblia, katawanan. Ang mga Hudiyo nasuko sila ni Lord Jesus kay mingon nga siya Diyos. O namingon sila nga patyo na. Pero underman sa Roman Empire ang Israelites na higayuna, mo nang nag-agad sila ni Pilato. Basa lagi history, di lang story. Read the history, not just listen the story. Kay kung sa story lang ka, mahigog yung kas matudila. Pag natudila, mahulog yung kas dilangay. Impas yung kas panuay. O na ibatahin bro. Okay, punta na. Sige na Hesus, ipalansang sa cross. Ang nagdesisyon, Roman Empire, dili ang mga Hudyo, niyo lang crucify him, niya ang mga Hudyo. Pero, unsay, buhat sa inyo pan, nangunaw. Unsa may nabot ka mo sa Roman Empire? Ang nasuko ni Lord Jesus mga Hudyo. Since andyan sila sa Roman Empire, nananghit pa sila sa gobernador na si Pilato. Namo nang ipalansan sa krus, gihusay pa ni Pilato ang Ginoo, kinsa magikahari ka ba? Bingon si Lord Jesus, gingon mo.
Pero naninggit yun ang mga Hudyo nga ilansang siya sa cross. So ang mga nagpaulay yung Sabado, mo iporsige nga si Lord Jesus patyon. Pero tungod kay under sila sa Roman Empire, nalamit sila. Muna mingon si Pilato, oh, itugyan ko kay kao sa mga Hudyo. Muna mga Hudyo, mo inungdan nga nagpatay sa Ginoo. Kaya wala may labot sa Roman Empire sa Christian o sa Jewish religion kay paganism na. Sige Brad, salamat kay Brad. Yeah. Biya ilang minit kay biktima kay religion pag-abot yun mo sa Pirlo po. Salamat kay bro. Kay nindot kay mensahe. Kung wala mo declare si Pilato, isaw di mas labaw. Ang Hudyo bang Roman Empire. Dili unta balansang si Jesus. Pero mayroon po nga nalansang bro. Inanay kaluwasan. Pero sa may labot na mo ni Pilato, di ba siya Katoliko? Pas nila na yung paggawa niya itong nagatabawa. Dili siya Christian. Roman. Ang iyang citizenship Roman. Pero ang iyang religion dili Christian. Magmawagi klaro ng katuhada nila. Mabasa ni mo nga kwan siya? Ha? May mabasa ni mo nga unsay relihiyon niya? According sa history, si Pilato Basa. paganism. Sabot na imo matod nila. Kung ako'y mabasa nga paganism siya, pirma ka nga mo balik kang Katoliko. Kaya kung ako'y mapakita, balik ko sa Batista. Mangundang magkaog baboy, mubalin ko. Kasi mamog Sabado, mubalin ko. So, Ginoo ko na imong rason. Mahala na mong manglayas mo. Ay may pagkanan. Ay may papila ng pakilis baboy. Pino may nagbalhin sa adlaw. Ay, wala sa history. So, Ginoo ko. Si Constantine the Great na Christian siya, bedridden na. Wagi, makaaga ni sila, no? Ako history. Ayaw na ako madala. Amo na may istorya na. Pagbasa na gud mo history, ayaw mo pagpakaula, sorry ha? Dili ta ani kay dagan kay mga tao, live pa tao, niya mo ingon ka si Constantine the Great, mention no knowledge about him. Ay masugid ako sa ayan na pangay pasaylo. Sige. Ay na. Kaya di na ko kayo sa ilo. Wa mo himang kaagad sa history. Ay pasaylo. Si Constantine the Great, according sa history, nahimo siyang Christian, naglubog na siya. Ang iyang inahanlan si Santa Monica, maoy, Santa Elena, maoy nahimong unang Christian. Pero na-convert siya into Christian religion, galubog na siya. Ano istorya? Una history. Basta ni Santo Papa. Ako musulti ko na, kaya na mo ebidensya, bisag abogado mo Krisyon ako, na mo ikapakita. Come on. Salamat kayo, salamat. Okay bro, sorry po kayo bro ha. Kung isakitan mo. Okay bro, Wala ha? ko nasakitin. Pero basa mo history. Ay mo pagtuo nga na kamoy husto niya, wala po yung ibang kaagad sa history. Okay, napakay pauta na bro? Okay. Salamat kayo. Sunod na po dali. Ang Update man alas. imong giingon is Roman Catholic man jud mo. Yan ingon ko ka nga si Constantino Romano. Manyang moingon ka nga dili siya Kristan nga Roman Catholic inyong gidala. Simple. Pagin siya kasabot. Religion is a tribe. Kalon. Ikaw, Pilipino man ka. Kamong nagpaulay mag-Sabado nga Hudyo na may katagan na na. Wala po eh. Mo man yung nabatasan ni Kristo God. Nakapot ni mo ni Lord Jesus. Wala eh. Sa bagay, biktima magunin sila ni Lindsay White. Sa pag-ingon ako ganina, nga magsubay ba sa batasan ni Kristo God, magsubay. Yes. Pero ang batasan ni Kristo, miadto sa sinagoga sa pag misulod sa Miyato lagi siya. Sa wapa siya magtukod sa Christian religion. Naabay mabasa sa Biblia nga Roman Catholic ang gitukod ni Kristo. Very good question. Very good question. Lagi Roman Catholic basa sa Biblia. Basa sa Biblia nga. So guys, sugdo na to ha. Pagtukod ni Lord Jesus sa iyang simbahan, iya bang ihinganlan? Ang dubat, wala. Basaw na to. Bisa kung sa tawag sa Christian religion sa first 100 years. Atong saw na, pagtukod ni Lord Jesus, wala niya hinganli. Kung balihon ako siya tira, anong ginganlan man ninyo si 20 at 20 na inyong reliyon? Mo ba nang itukod ni Lord Jesus? Ginganlan ba niya is day? Pusa na. O nang layas na ito isa kaniha. Pusa man ginayon na sila na. Kaya ano, wala gihinganlan ni Lord Jesus ang iyang itukod. Pero nga nung gitawag ng Roman Catholic, diya tapunta. Nanangig ko karong nimo ako ilayas. Ay ko kaya ilayas. Amilupad lang. Amilingkod lang. Tama na ang pagpasakit. Try mo kanin niyo. Tama na. Malag masakitan ka, basta maulian lang.
Lagi ko tarong. Lagi ko tarong. Nangigagdarong. Ala, lingkod lang dyan. Anong plaster? Litsugan ta ka. San Matthew 16:18, ginganlan pa si Ginoo ayang gitugot. Ano masabtan na ito? Anong gitawag na Roman Catholic? Nera. Matthew 16:18, busa sultihan ko ikaw si Pedro, kung ibabaw din yung bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kung bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntok nini. Iglesia is a Spanish word from the Latin word ecclesia, from the Greek word ecclesia, spelling lang ang diferensya, meaning church. That is why sa English ang mabasa, gingon, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Question, gingan lang ba ni Jesus ang iyang gitukod? Ang tubag, wala. Tungod niya na, bisag unsa lay tawag nila sa sinugdan. Ato sahon, ha? Okay, pagulat sa kan, ay apurado ka, wala, uli na lang bon. Kaya sa magsabok-sabok ka niya. Wala hinali sa Ginoo, ha? That is why gitawag sila sa sinugdan o sumusunod sa dalan. I'm sorry, Iglesia sa Jerusalem. Gitawag sila Iglesia sa Jerusalem. Buhat 8:1. Naana kayong adlaw nagsugod ang mapintas na paglutos batok sa Iglesia sa Jerusalem. Mao na ang gitukod ni Lord Jesus. Since wala hinali, gitawag po sila og sumusunod sa dalan. Buhat 9:2. Ato basahon. Mingon siya, miadto siya og nangayong mga sulat nga magpaila kaniya sa mga sinaguga sa Damasco nga gitugutan siya pagdakop sa mga sumusunod sa dalan. So ang mga Christian gitawag ko nagsumusunod sa dalan kay si Lord Jesus na ilang gituuhan mao man ang dalan. Juan 14:6. Para masabtan yun, gingon din apan si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kabatulan ug ang kinabuhi. Kunang ang nagtuo ni Lord Jesus sa sinugdan gitawag po sumusunod sa dalan. Now, pag-abot nila dito sa Roma, sa Vatican, gitawag na po sila Iglesia ni Cristo. Roma 16:16. Sa dapat sa buhat 20:28, gitawag sila Iglesia sa Dios. Ato basahon. Bisa ko sila tawag sa Christian sa una, kaya wa man sila ingali. Bantayan ninyo ang inyong kaugalingon o ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo at imanausap ang Iglesia sa Dios nga nahiya pinagis kamatayon sa iyang anak. Wala gigamit ni Soriano, Iglesia sa Dios. Ang sumusunod sa dalan, wala gigamit sa one way nga natukod sa Panabo City niya itong 1872. Nga sumusunod sa dalan. Iglesia sa Jerusalem mo po gigamit sa mga pundo karon nga kung tagatagom, tawgon nila Iglesia sa Tagom. Kung natukod dito sa Davao, tawgon po Iglesia sa Davao. Mo po gigamit nila. Now, pag-abot nila dito sa Roma, gitawag na po silang Iglesia ni Cristo. Roma 16:16. Dine. Basa history nga basa Bible. Gingon dine. Pagpangumusay kamo sa mga sa initsuon nga alok, nangumusta kaninyo ang tanang Iglesia ni Cristo. Dito na ni sa Vatican. Roma na ni. So bisagon sa ilang ngalan. Pag-abot nila sa Antioquia, gihinganlan na po sila Christian. Ato masahon mo na po ni gigamit sa born again. Buhat 23:11. Buhat 11:26. So gitawag na po sila dito Christian. Buhat 11:26. Gingon din sa dali kapalagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usar katuig silang duha nakikita sa mga magtotoo o gitudloan nila sila. Ang mga tinunan gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon dito sa Antioquia. So gitawag na sila Christian. Now, niadtong tuig 100 nahumana og sulat ang Bible, ang New Testament. So ang New Testament nahumana pero wa pa may papel sa una. Inungdan nga gisulat pa na sa parchment, panit sa hayo, panit sa kahoy, gitawag og papyrus. Pag-abot sa tuig 107, ang mga Christians mitawag na sa ilang relihiyon o Katolikam. Anong gitawag nila Katolikam? From the Greek word Katolikos, tungod sa misyon nila na manglakaw sila sa tibok kalibutan. So nung dili nila malimtan ang misyon nila nga gisangon sa ilang founder na si Lord Jesus, ilang gitawag ang ilang pundok o Katolikos. Greek word meaning universal. Gibase sa Matthew 28:19. Ingon din busa paglakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibok kalibutan, paglakaw ngadto sa tanang katawan sa tibok kalibutan ha. Buot pasabot ang dinod na reliyon sugod sa Jerusalem. Ang sablista sugod sa Amerika padok sa Jerusalem. Gisugat mo ng misil gitagbo. Now, sugod sa Jerusalem. Pasaw na ito nga sugod sa Jerusalem. San Lucas 24:47.
Ana magtuon mga igsoon, di kay basa lang kung siya ganahan nga ikontra sa Katoliko, mauna bantay lang kayo kamatay nimo. Sa Lucas 24:47, asa nagsugod ang pagsangyaw, Jerusalem, kay dito naggitukod. Og na sa iyang ngalan ang mensahe matungkol sa paghinulsol sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nason. Sugod. Hello. Wala naman eh. Run out bro. Wala na ibati bro. Sugod Jerusalem. Lubat. Sorry, bakit? Okay. So, sugod Jerusalem. Datong tuig 100, gitawag na sila o Katolikos. Okay. Ngano? Tungkol sa Mateo 28:19. Atong masahon nung balik ha. Nya ang nakanindot sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus kay ang mutuog magpabautismo nga luwas. Isulod nato nagbasa San Marcos 6. Unsa tong gibiyan ako nga verse bro? Mao to sa Mateo 28:19 no? Ako balikan. San Mateo 28:19 before tamo ato sa San Marcos. Kaya kanino ka verse mo na basihanan sa Kristiyan nganong gitawag ang ilang reliyon o Katoliko. Sa Mateo 28:19. Busa paglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga akong matinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang mutuog magpabautismo sa gitukod sa Ginoo maluwas, dili maimpas. Mo na bantayan nato mga igsoon ha. Pero adto ta sa sikta, wa ginay kwenta mo nang di ta maluwas, sinunua maimpas. San Marcos 16:16. Mingon sa kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o isangyaw kini maayong balita, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan from Jerusalem ha. Now, gidawat pa sila sa Jerusalem? Wala. Tungod niya nga, giluto sila. Balikan na ito ba sa buhat 8:1. Giluto sila. So, giluto sila sa Jerusalem. Muna si San Pablo naluya. Ato na isunod ron. Diyan na gayong adlawan, nagsugod ang mapintas na paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. So, giluto sila, pero naluya sila. Muna si San Pablo, gilutok. O tungod niya na, napakita niya ang Ginoo. Mingon ang Ginoo, adto na lang mo sa Roma. Ato basahan ng buhat 23:11. Ana magtuon, di kay basa-basa, putol-putol. Mga ison, di pa ginambo, karon lang mo ma-encourage, giurot ko ning basa ang Bible. Kay horot ko gining basa. Kay nalibog ko ning akong simbahan sa dalipat sa kupat sa akong ginikanan, gilutos man. So giurot ko ning basa. Now, unsay gingon din buhat 23:11. Nianang pagkagabi ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug mingon, ayaw kadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, mo saksi ka usab kanako didto sa Roma. Nganong gingon mo ato sa Roma? Kay ang Roma pinangga gihigugma dahil sa Dios. Kay nakita si Ginoo nga ang mga Romano nga Christian isog kay mo sangyaw. Bisan patyon di mahadlok. Bisan na kabalo sila na pag-abot nila dito, patyon sila, sungasong sila. Bro na ang mga Romano isog kayo. Pero mga Amerikano pa to, sakop nilin jiwait, bahag na. Roma 1:7. Gigugma ba sa Ginoo ang mga taga-Roma? Atong masahon. Anong laban magka-Lijiwait na di magkabuto og history? Wa man mo magkita adto? Bukid siya, no? Dili siya buto og history. Di ano mo dibin sa mga Lijiwait na wa man sila magkita? Nakita rin mo si Peter. Di bali na. Di bali. Wala. Wabi nakita, pero dito magkong history na mga siya. Niya ka mo ka di man mo mutong history. Di ayaw mo to ni Lijiwait. Paano wa man mo magkita? Ikaw rin may nagingon mo to history. To dahil sa pag-away sa buwan ng duha kay mag-iwan ba dahil hindi mo itong history. Debate sa mundo ha. Gani ha, mag-iwan mo history. Pag-debate sa mo sa inyong pastor, kay pastor din ako itong history. Now, higugma ba sa Diyos ang mga Kristiyano sa Roma o ang nasod Roma? Roma 1:7. Ato ba sa
Busa sa city sana, no? Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawan. Kung tao ninyo ang taga Roma nga gihigugma sa Dios. Ilang gikunta ba Romano nga gihigugma man sa Dios. So klaro gyud miwan-on ang Seventh-day Adventist. Klaro, sabro. Kinsa may nakaingon? Kinsa may nakaingon nga ang Christian religion milukob sa tibuok kalibutan? Mga Amerikano ba? Mga Inchik ba? Mga Pilipino ba? Mga Japanese ba? Atong basahon nga ang hinungdan nga ni kailap sa tibuok kalibutan o na universal sa Spanish word na Katoliko ang Christian religion tungod sa taga Roma o nakunso. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos, pinagi kang Jesucristo alang kaniyong tanan. Taga Roma, ha? Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Unsay pagtuo sa gihigugma sa Diyos na taga Roma? Christian religion. Unsay gingon dinhi? Nasangyaw sa tibuok kalibutan. That's the reason why nganong ang Christian religion gitawag og Catholic Church. Kay from Rome to the whole world ang pagsangyaw samtang ilahaw gikan sa Amerika padung Jerusalem kasi yung Jew at Amerika man so murag misil gitagbo, no? From Jerusalem ilahaw from Amerika to Jerusalem. Okay, so napagay pangutan na brad kinsa may pangutan ninyo doon ay mo pag-away iniguli ha kayo mo siya pag-debate mo kay murag contradiction naman inyong mga pagtulunan. Okay, Mga na pag-uusap pinag-isgot mag-bautismo. okay, Si Kristo dako na siya gibautismohan. Yes. Sumala sa mabasa. Kumusta man ang inyong pagbautismo? Dako na ba? o gingon nga looy dyan o gingon sa mga pare ayaw dyan mo kasuko ha kaloy dyan sila ano wala siya kabalo sa bata pa si Lord Jesus wala nang pagtulunan ng bautismo siya mo yanudluan ha walang dako na siya gibautismo at pagkawag ay klaro nito ano sa gitudlo ni Lord Jesus ang bautismo sa nag-edad na siya og 30. Subon pasabot si Mama Mary blind, wala sila inaibawaan na ng Christian religion. Christian religion pa ng baptism. So wala pa may Christian religion during when Jesus Christ is still young or napa sa child. So wala pa rin sila, wala sila kabalo na ang tao bunyagan. So, hinungdan na si Lord Jesus gihalad sa gamay pa siya kaya sa Jewish halad man ato basahon. Mo nang mingon yun pare ayaw yun mo pagpasakit ha kay kanang mga sakop sa mga pastor wa gina sila naibauan sa kamatuoran. Okay, so kay bro ha okay ha gali magag mangutan ng ano dako sa Jesus kay wala lagi ng pagtulunan sa bunyag sa gamay pa siya sus ginoo ko sorry dyan kasi lola ko ha okay manang gihalad si Lord Jesus ato masawag nagihalad siya Lucas 2 gihalad siya sa bata pa kaya ang bautismuhan siya gawa na mahipawin ng bautismo sa gamay pa siya pagka pinigyan si Satanas o magpakita ni mo ginilami pati yun no? Kaya mo na hinungdan kaya kung wala payawa wag yung mayawaan mama gina niyang yawa ka naman sa kalibutan isunod ko na ron hangang yawa na sa kalibutan ang yawa nagsigig misi tama po na si Sir okay sa Lucas 2:21 gihalad ba si Lord Jesus? Sa Ditas sa 22 miabot ang panahon na si Jose o si Maria magtumat sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moses so balaod ni Moses busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad sa Ginoo kaya ang balaod ni Moses ihalad ang bata ang natural lang ang bunyagan nga palagi na alam bata pa siya pagkanig yun mo kasabot adok lang ako po na sa gamay pa si Lord Jesus wala nang pagtulunan sa bautismo. Ano sana ni naibawaan sa mga tao sa diyang si Lord Jesus nag-edad nag-30 kay iya na nagisugdag tudlo ang iyang mapagtulunan. Ato basahan ang San Lucas 2:23. Kaya dara
Mga 30 ng panuyo na Jesus, pagsugod niya sa iyang buluhaton. So sa nag-edad siya 29, wala pa siya katudlo nga bunyagan ng tao, pagkasayon, sabto, sayon. Pero na mga isundi ginato sila pagkasayon, kay biktima at gini sila sa mga aminin. Okay, buta na bro, buta na bro. Ay, isa na lang. Nindot kayo ang inyong pagbinsay. Kaya maingon mo sa mga mini. Yes. Oh. Mini. Mini, gari na yun. Yes. Huwag ka mo ang matuod. Yes. Kung basa ni mo, dili mo basa. Karuman Katolik. Karon. Kisa may nag-apply o baptism. Kisa may nabautismoan nga Roman Katolik. Kami, ako. Wala, kay bunyag na. Classic. Immersion ng dapat. Niadasat. O nag-ingon mga ison, lahi ang house, lahi ang balay. Ang baptismo, kinatsila na sa English baptism, sa Binisaya bunyag, sa Tagalog binyag, sa Griego baptiso. So iya lahi daw ang baptismo, lahi bunyag, so lahi ang balay, lahi po ng house. Ay maglinog lang tayo na, joke lang. Wala mga ison, gingon sa pare nga, you have to understand always because our brother Protestants are victims sa what we call little knowledge. Little knowledge is dangerous. Nalimag kag lahi ang baptismo, lahi ang bunyag, murag mo gawas nga lahi ang half, lahi ang balay. Lahi ang food, lahi ang pagkaon. Impas sa ini. Okay, sorry kayo bro. Okay, pagtan natin. Arong karoon mga kaigsunan. Ang bautismo, dunay tulo ka klase. Immersion, sprinkling, pouring. Pero sa inyo gibuhat, nagpouring mo. Ang sa Ginoo, immersion yun diya ha. Kuhan yun ka, immerse ka. Mo na ito sundon. Kaya Christian makata. So, si Lord Jesus Christ, miumong sila sa suba. Pero kung tanaw na ito ang history, wala siya gipahigda, gibubuan siya tubig. Kay mauna ang sa Bible, bubuan ko kamog limpyong tubig. Ato ba na? Pagkawadi, klaro na ito yung ang ilaha, isalong sa tubot tubig. Pero bisan mo, salong pa mo, since binin ang inyong pundok, huwag yun na yung resulta. Kung ang simpan magbautismo, bisag asa na niya himon, since ang nagbautismo tinuod, doon na naimayong resulta. Ano klaro? Sampag, sampag, mantika pa ng inyong bautismuhan niya. Naububuan ba o limpyo ang tubig aron malimpyo ang tao sa iyang mga sala? Ato basta ako ng sa Ezekiel 36:25. Oo. Yeah. Ang kapait pag-idilat, masigig daw sa Katoliko, aron mo balhin sa ilaha? Mga, mini, sige, pangilabot sa mga Katoliko. Kita Katoliko, huwag kita mangilabot sila, magsakasaka sa ilang mga membro, aron danihon. Pero sila, sige, sakasaka sa mga Katoliko, aron mangdani. Ha? Muna ilanas, mini. Kaya sa Espanyol, bubuan magtubig? Ato ba saan? Mga hunta ninyo basa ang Biblia bro, usa mo magpasumpak-sumpak sa Katoliko. Ay, sorry. Tanaway, hindi ka matay nimo. Di ba kay mungutana ka dito sinulod, yulod, yusulog basa ng Bible? Wingo na yung gino, tanawa ng distansya yung ngalan no. Kung di ka mo to, ano na? Pagdali, largaw niya. Ano, ibawa na nimo, lumakat pa to. Okay, lantar sa Espanyol. Larga! Ano, kapulat, di mo ka. Di ba kabuto ang istorya, pero naman sa langit, recorded mo na. Bubuhan ba ang limpyong tubig ang tao malimpyo sa sala? Ato masahan, ang 36:25. Bubuhan ko kamog limpyong tubig o malimpyo kamo sa tanan ninyong kaugawan, lakit ang inyong pagkamaki Diyos. Bubuhan na! Wamoy mo lang Ginoo, salong mo sa suba, ano malimpyo mo. Kaya kung musalong ka sa suba, di na salay mong gilimpyuan kung dilit buling na sa imong lawas. Ato masahon ang 1 Pedro 3:19. Waman siguro, di man siguro mo manglugod o maligo mo. Ha, tuklang. Kung dili di mo klawas ang kinanglan iubog sa tubig kong bautismohan, ano man, dili man buling sa lawas ang gilimpyuan sa bunya, kung dili sa laman, as long nga na tubig, nag-symbolize sa paghugas, kami, ato po na sa ha, paghugas, gamitan yun ng tubig. Okay, 1 Pedro 3:20. Okay,
Mao kini ang mga espiritu sa mga matarong nga misupil sa Dios hangtod siya mapailubong na naghulat kanila sa diha nga sinuwi naghimo sa arka. Walo lamang ka tawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag. Nga karon nagluwas kaninyo dili pinaagi sa paghugas sa bulin sa inyong lawas, kung dili pinagi sa sad nga gimo ngadto sa Dios. So ang bunyag dili paghugas sa lawas. Anong iudlon magkadiha? Kadili mo na paghugas sa lawas. Lagom na. May pa'y malambol. Kung talaga mong sabon, malimpyo yun. So ang pagbunyag, kung naaka sa sumpa, undog dito. Pero bumuan ka sa Manilo Jesus. Ako din sa history. And also the life of the church. Dili kay itiglom yung ka, niya inong ka, brother, kay Ginoo. Ito iso, inong ko, way manggani isda. So wala mga isoon. So ang simbahan, lagi tukod ni Lord Jesus, siya lamang ang mamatismo o mamunyag. Pwede niya bisan na sa himuon ang bunyag. Kung sikta lang ka, bisan pag-asa ni mo matismoin ang imong membro, walay kwenta kay piki lang ang sikta. Sa kang gitukod lang yun, saro di mo makonsensya. Si Lord Jesus, gilansang sa cross, una siya nagpakamatay, una siya gitukod nga Christian religion, nagisugo sa pagpabaptismo. So kung ituo ka niya, pasakop siya yung gitukod. Pagkawaginongdan mo ba? I love Jesus, pero I hate His charge. Pagkawaginongdan. May paiwan na lang mataos kalimutan. So muna iso maligingon na ang tanan nga may sinugdan, may katapusan. Sa balak pa, bisa na mga balon nga nasa tunga-tunga sa Pacific Ocean, babot lang yapon ng panahon nga kiniiman lang sa daplin sa lapihan. Balak na. O sa insig pa, dagang sulti, dagang sayo. Damay sulti, damay sayo. Pero sa Pilipino, may nindot, kaya ang walay isulti, mo yung pinakadapong sayo. Dagang salamat, o may nabili sa tanan. Bro? Ay, salamat bro. Sorry kayo bro. So, Maison, ato manimisod dyan sa pagampo, ato panitapusin sa pagampo, okay? Kitang tanan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa lugayo. Salamat sa grasya gyapon mo kanamo kay grasya sa pagpadayeg sa kamatuoran. Aron namo kay igsunan nga diin karon kulang sa kaybalo, makakaton pinaagi sa pagtulunan nga gitundo namo. Amo ang simbahang Romano Katoliko. Lord God, abali kami sa pagsabot ug pagpasabot kadto sa makaigsunan aron nga ang tanan may subay diha sa imo ang kabubuto, Lord. Sa mong pagpamahuli, Ginoo, pantay kami, ilikay kami sa walang panitabo, mga disgrasya, padangata kami sa matag-satag sa panimalay nga wala kayo kapulian. Lord, kinitanan, among gilaong salamat, anday kanimo sa ngalan sa bugtong anak, na si Jesucristo, among kinagmaluluwas, aban sa pagpangama sa mahal ni Virgin Maria, sa tanang mga kangilan kasantusan sa langit, aban sa kayusan sa balang Espiritu, Diyos na sa hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dahil gabi na sa sunod Domingo, punta po kayo yan ha? Sa sunod Domingo po.